So man naman mig paniud to, so nang-snack na pod mi, ganina nang-snack naniud to, nag-snack karon nag-snack na pod. Juice ni nga grapes ang flavor. Ang grapes. Sa gulat at candy. Samot ngina mi katabang mi. Ang smart. Unsa man nang Buno kayo. abi na kong tabang. Bugnaw kay guys. Kailangan panikandihan para tamis. Uy, Ayaw na. sige na pagkaligo na dayon. Wala pa ko naman og laba guys. Sali sila tuyok na ninang bayan siya. Naalagi na ni ko anong aswang. Ano bit aswang? Aswang. Dira ang dito. Nagagasa riyan tubig, nagagasa tubig dana ni Mama Merce. Ikuan di. Nag-awas pa or napuno? Napuno na, wa pa. Nakali-out na sila guys. Pila dahil suko na ni Koldodo. Luag siya da. 16, 14. Ay, ko ano din ang blang yung tinday na, no? Mura ni tanan manang mura na kuan tanan. Ha? Mura na kuan tanan. Ay, largo na teres dane. Kira, oy. Hinahinay, ragod. Luag siya. Ang candy. Kay human naman taglabas, so mag-snack tag kamote nga nilungag niya ti Maya daw. Doy-doy na adungag. Oh, muna ilang kalaki sa ilang mukbang idoy-idoy duha guys. Tara. Mang-snack ta guys. Halangan yang simot. Nakadagang yung pusa sili di. Gaya nga sili gibutang. Grabe yung sili eh. Say na kada ng sili oh. Ang sabaw. Ato tanaw lang sabaw. Daghan nga itong sili. Sabaw ni siya sa balbakwan nila ni Joy Vlog. Sobra sa ilang paniud to. Grabe sad makahalang hiduidi mura basag. Halangan siya guys, halangan. Ako na sa puli nila guys. Sibong ito doy. Ito ko ano? Gusto mo? Grabe kahalang. Grabe kahalang. Nagkaduduhan na sa dugno yun. Ha? Ida pa natik. Hindi ko na may ako. Grabe uy. Dugang ha? Pwede ko mag-adang ba? Ako man ang magutan niya kung gaya nabuntan. Di. Di halang biya kaya na doy. Gibutangan akong tinapa. Sunod ni. Ay, sa mga magyapot kay ka pa ako. Ini kita daw magbukbang mi. Sunod mi tagsa tami. Mukbang daw sila dito sa manok duha ni Doy Doy te. Ay guys. Kanay palit sa tahan ha. Yakin mo ibayad at sugato dito ha. Ha? Grabe kahalang yung pagkakala. Lambot na si Mag. Halang mo dahil kayo. Hindi ko na silang ginamos. Astang sabaw perte kahalang. Pakan sa sukay. Halangan yung simot. Ano man naman magkawala. Grabe kahalang ah.
Kani amua ni kana amua pud na kana ang ilan ni mother ako na lang pud nagi-appeal guys kay aron mausa ang among mausa ra ang akong paglaba. So ugma na naihalay kay walay init. Wala may init daw. Hapon ako na humanog laba kay ang tubig hapon na nag-agas. So nagkaligo na lang dayon ko kay alam yun na mantag laba murag sakit atong kuan lami ikaligo gidayon. Ako guys di man ko mahimo nga maglaba nga dili magbasa-basa manang mahuman kog laba maligo yug ko bahalag kuan pagkaugma pamaol. Pamaulan mayapon ko bisag i-washing kang pagwaswas di ba? Basa ang tuwalya. Ato na dana ihalay kay basa. Daw mag-upload pa ko kang mother karon ako muli guys pag mahuman upload ni kang mother. Kaduha ta mag-upload kang mother kay aron magdako-dako sa dang iyang kuan. Mukha ni nga mag-upload pa ganit ta. Guys, may gabi guys. Luto tag sudan guys. Dapat siya lang og isda nga banse. Ako aning hinloan. Now, taganan ako yung papa ni Alan to guys. Si John Paul, wala man diri sila. Tuwa sila sa tikas nila balay sa iyang mama. Yan ang papa mo na Karon pa man yan, ganina pa niya ako yung suldo guys. Tatsog sudaan. Pan. Ang binaan siya, overtime man. May pan. Lepan ni. Kaya na, kuan. Masunog ang bikir. Pag sure mo. So na guys, ingon nga ni mama ni papa nga kasi kanang maglakaw sila nga apiki ang kwarta na time nga maglakaw igo-igor ang kwarta ngayon nga nay pan pa ngayon din sa papa nasunog ang bikiri Aga, nagprang-prang. Paday kataya. mo din na tubag pero si mama maglakaw ni mama nagib na pan sa papa lagi usahay dapat man sa papa basta kuan pero dili ingon pareha ni mama nga pag pinasagpan kay kabalo magid siya nga mga bata musugat og pan kani si Alan makadumdum siya palit makapalit pero di siya makadumdum na di siya palit Na inanaawin na ko ang mga bata na iba. ako sad guys kasi kusay pakadumdum nga palit sa pan Usahay, aga. Hintay ang ID. manang Kalimutan ng kayo. kuan mo guni sila kay kung nay pan sahay ako rin kakaon labi nagdisla ganahan sa pan nga akong paliton Hindi basta ganahan bitaw. kay ganahan ako nga pan guys kanang walay palaman na ila kay gusto sila may palaman at tungaon ako na palaman ug way palaman ang way palaman mo di ka hurot manang usahay ra ko palit sa pan Nay, tatuwa yung mga may sa pagpalit na panay. Kinamit kay tuwa. Kinamit kay kaon. Dito na po'y palaman. ako ni pretohon din asinon ko ni uban para uban Wow! Burrito ko. My favorite. lami ang inasim na ni guys sa bansi Nay, tutruha. Sana, Nay. Nay, haling na ko, Nay. paghaling nga rilo na Ako ra, Nay. Nay, rilo na ra ako ra. Talagay ko. Lighter, be. labas pa siya guys kung yan siyang bansi guys kanang ngayon nag-check pretohon ka bukukun Hey, gila ra dyan, Nay, oh. ano eh Gila, Anje. gahapon na ko na nila charge diha ila spot radyo di ba na spot na na
Kahit kayong kutsilyo niya ito dislo. Ato siya slicean guys kay aron. So, ano pang asin? Ay, nay. Ano ko na siyang isda guys, tabaang. Haling ako, nay. Nay. Nay, haling na, nay. Hmm. Ha? Atay. Yeah! Nay! Sunuri kahoy. Nay, may kahoy. Wala agas naman tubig karon guys. Kaya dili schedule. Nya pa sa gabi.
Ato ni kasi nang para ugma guys kay ano ato ng lutuon. Kaya alangan po ni mo na siya gasin, baho po ni. Kaya lahi na siya nga isda. Hugasan naman din ako ni ugma guys. Ay, Para ugma guys. Baka na ng lutoon guys. Yan guys, muna akong nilaban kagahapon ako ng gipanghalay pero walay init kaayo. So, ako na din ang buklason karon taod-taod kay basig pang ulan kay tanawang timpo lokdungan. Murag dili kayo kuan. Pag dili kayo kuan wala din nagawas ng init guys. Nga kay ang uban wala na kong gigawas. Akong bantayan kay ako nang pabuklason kung magkuan alindahaw na kay murag ang timpo ha. Naglungag ko na si Joy vlog na na guys. Ama niyo mga sugang. Tura dito. Karon Ito niya sugang guys. Lakrosari sila guys. Asa mo gihaling di ay? kuan. Kanang kuan sa cook lang. Hindi mo siga? May gani kay aso dito pa ingon. Nakisalmunan na lang wala. Narate mama. Sa sentro. Lisod mo na ay daghan.